Pagiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's og GMA Regional TV. Maayong adlong Domingo mga igsoon. Adlong Domingo, adlaw sa atong Ginoo. Anya na kita sa ikalima nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Karon nga Domingo, atong gihandom ang adlaw sa pag-ampo ug pagpakabana batok sa human trafficking. Mga igsoon, diha sa atong inadlaw nga pakigbisog sa kinabuhi, taliwala sa mga kalisud, kasakit ug nagkadaiya nga larawan sa pag-antos, usahay makapangutana kita, unsa ang kahulugan sa atong kinabuhi? O kaha, asa man ang Ginoo? Nining ikalima nga Domingo sa tuig, gipahinumduman kita nga si Jesus haduol sa mga kabos ug sa mga masulubon. Siya ang tubag sa atong mga kalibog, ang kahulugan sa atong kinabuhi, ug ang katumanan sa atong mga damgo ug mga pangandoy, kay siya man ang atong kaluwasan. Busa sa atong pagsaulog sa Santos nga Eukaristiya, dalho nato sa altar sa Ginoo ang tanan nato mga pag-antos ug kahigwaos, dungan sa mga katuyuan sa atong mga TV mass sponsors, benefactors, donors, mga kahigalaan nga nagasunod nining balaan nga kasaulugan dinhi sa telebisyon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaw sa kanyo.
mga igsuon, ani anata sa ikalimanga Domingo sulod sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Maghinulsul una kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluian unta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Thank you.
po kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagasalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Hob. Si Hob nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot, ang matagabii naghatag kanakog kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii ug mangandoy sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw nga walay paglaom, mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masunupon. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masunupon. Daiga ang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdaig ang atong Dios kay siya mahigug mao. Angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masunupon. Iyang giayo sunupon. Iyang gihunaran ang ilang mga sama. Siya ang nagaihap sa kabituhunan. Iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang alan. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masunupon.
Dako gayud ang atong Ginoo. Ug makusganon diha sa gahom. Sayang kinadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sanglit gisugo man ako sa pagbuhat ni ini. Alaot ako kun wala pa ako magwali sa Ebanghelyo, kun kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton. Makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako ni ini ingon nga katungdanan ko. Nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat ni ini. Busa unsa may suhol nga mapaabot ko? Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagbayad ni ini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa Ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa. Apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babaye ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya, giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya.
Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong mabasa diha sa katapusang bahin sa atong Ebanghelyo karon, kining musunod. Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Unang punto mga igsuon, naa ang clarity of God's purpose. Klaro sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang purpose nganong nagpakatao siya, nganong mianhi siya ug mipuyo uban kanato. Clarity. Apan daghan kanato ang nangita pa og purpose sa kinabuhi. Ang uban terminuhan nila unsa kay meaning sa kinabuhi. Daghan kanato nangita niini. Og sa mga wala pakakaplag sa ilang purpose sa kinabuhi, kulbaan ko basig sama ni Prophet Job sa atong unang pagbasa. Kay wala pa man makit-i ang purpose sa kinabuhi, naa na ang kawalay paglaom, manghupaw na lang kay wa na gyud masabti ang kinabuhi. Og labaw sa tanan kay way nakita nga purpose sa kinabuhi, wa nay kalipay. Mga igsuon, matabangan unta kita niining duha ka mga butang nga ako sab nga napamalandungan diha sa tong Ebanghelyo karon. Naay duha ka butang nga magtabang nato sa pagklaro sa atong purpose sa kinabuhi. Una, kana bitawong pagpakabana sa panginahanglan sa atong isigkataw ug ang maong kinaiya nga magpakabana ug ang kasinatian sa pagtabang magtudlo kanato sa atong purpose. Mao nay nahitabo sa first part sa atong Ebanghelyo ron. Nagpakabana ang atong Ginoong Hesukristo sa nagmasakiton, sa giyawaan ug uban pa nga dunay mga balatian. Pagpakabana sa panginahanglan sa atong isigkataw. Pipila nato active sa parish ministries, for example. Apan nangita gihapon og purpose sa kinabuhi, pero active nga mi volunteer diha sa mga outreach programs sa simbahan ug ingon man sa gobyerno. Adunay kinaiya sa pagpakabana ug pagtan-aw sa panginahanglan sa atong isigkataw ug hinaot sa atong pagdevelop ana sa ngadto-ngadto, makit-an nato ang purpose sa atong kinabuhi. Ikaduha, nga klaro kaayo diha sa atong Ebanghelyo karon nga magtabang nato sa pagtino nga maklaro ang atong purpose sa kinabuhi, naa ang pag-ampo. Paghatag og panahon sa pag-ampo.
sa kabisi sa Ginoo, wa naman ta siya manginahanglan nga mag-ampo. Apan, klaro ug tataw kaayo nga nag-ampo ang atong Ginoo. Diha sa mga higayon nga kita mag-ampo, magtudlo kininato unta. Ngayo taglamdag niya kung unsa gyud ang purpose sa atong kinabuhi. Nindot ni nga experience kung atong seryosohon ug hatagan gyud og panahon. Panahon sa pag-ampo. Hinaot matabangan ta nga makakita sa purpose sa atong kinabuhi. Ikaduha nga bahin sa akong pamalandong karon mga igsuon, kinibitawng mga linya, mangadto kita, walihan ko usab sila. Mangadto kita, walihan ko usab sila. Unsay dating, di ba naa ang call from God? Tawag sa Dios. Adto ta, kay ako sa silang walihan. Makita nato mga igsuon nga padayon ang Dios nga nagtawag kanato nga moapil ta sa iyang maanindot nga tuyo sa pag-anhi. Anaa ang tawag sa pag-alagad. Kining tawag sa pag-alagad mga igsuon, nakahinumdum ko title ni sa programa sa mga pari ug madre diha sa kahanginan, diha sa radyo matag Domingo sa gabi-i. Tawag sa pag-alagad. Ug tuguti ko, dinhi nako ipasupot ang kalihukan sa baguhay lang nato gibuksan, Vocation Month sa Archdiocese of Cebu. Karong semanaha, anaay mga kalihukan nga gihanay kami nga mga gitahasan sa among mga superiors sa pagbuhat og vocation promotion. Doon na may mga gihanay nga kalihukan. Lakbitan lang nako, wa man ka mo magdali. Una, sa atong diocesan seminaries, naay mga seminarista nga mangadto sa mga parokya. Pag-agni og mga kabatanunan, kinsa tong gusto musulod sa seminaryo. O baka pwede po sila nga muagni kinsa tong mga buot sad musulod sa pagkareliyoso, pagkamadre. Andam sila mugiya. Pero ang atong mga seminarista, sa ilang pag-report sa different parishes, pasaylo alami, dili tanang parokya ang naagyoy mga seminarista, tungod kay nagkanihit, magyud mi, maunang maningkamot taaning nga kalihukan, nga daghan unta ang musulod sa seminaryo. Ikaduha nga kalihukan, ang Directors of Vocations in the Philippines Cebu Chapter, naami duha kadagkong kalihukan nga gihanay sa tibuok bulan sa Pebrero. Una, ang gitaytulan na mong tabuan sa bukasyon. Adto kini pagahimuon sa Freedom Park, around Carbon Market, sugod Pebrero 5, nga to sa 10. Maglaroy-laroy mi, nga na sa kadalanan, makigistorya, makiginabi, nga naa pa di ay mi, naa pa di ay mga pari ug madre, wa di ay sila masud lang sa usa ka dapit, no? Napa di ay, o ginaot, magdasig ni sa uban. Ug igang ikaduha, ang Annual Vocation Jamboree, Pebrero 24 ngadto sa 25, mao kini mutak-up sa atong kalihukan sa Vocation Month. Mga igsuon, kining mga lakang, kini nga mga kalihukan, pamaagi lang sa pagpapukaw, awareness sa tawag sa pag-alagad. Ang tawag sa Dios nga mga lagad sa iyang uma, isip madre, pari, diocesano, or religyoso, o baka ha, religious brother, atong tabangan, atong suportaan, atong ampuan. Ug sila nga ana-ana sa seminaryo o baka ha, sa kumbinto, sila nga misugod na sa pagtubag sa tawag, magpadayon sa pag-umol sa kaugalingon, di magbinuang. Ug hinaot nga sa dagan sa pormasyon,
Una, maklaro nila unsa kamahinong danon ang maong kinabuhi. Ikaduha, mas mulambo ang ilang kinabuhi nga mainampuon. Sumapa sa kapari, we are not only to pray in order to obtain favors from God. We pray like Jesus in solitude with a loving heart and a grateful adoration. Hinaot unta mga igsuon. Hinaot nga diha sa atong pagpakabana sa uban ug pagpakabana sa atong isig katawo ug diha sa atong paghatag panahon sa pag-ampo, matabangan tang tanan ug maanaa unta ang clarity sa pagbuhat sa gisangon sa Dios nato. Wa koy laing ma-pinpoint kini ang maantigo magpakabana sa atong isig katawo, ang paghatag panahon sa pag-ampo, magtabang nato to achieve clarity. Ikaduha, anaa ang kadasig unta sa pagtubag o pagsanong sa tawag sa Dios alang sa matag-usa, ilabi na sa pagkareliyoso, pari ug madre. Sa giingon na, mangadto kita sa kasikbit ng mga balangay. Kinahanglan, walihan ko usab sila kay maukini ang tuyo sa akong pag-anhi. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghupay sa tanang mga kasakitan. Sa matag pangamuyo kita muingon, ayuha kami Ginoo. Ayuha kami Ginoo. Nga ang tibuok simbahan pinanguluhan ni Francisco atong Santo Papa, mahisama ni Kristo ug mahimong tuboran sa kahupayan sa kasakitan sa tanang mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga opisyales sa gobyerno mahimo untang kabahin sa solusyon sa nagkadaiyang problema sa nasod ug dili mamahimong hinungdan sa iyang mga kalisdanan, ilabi na diha sa pagsugpo sa problema sa human trafficking. Magampo kita sa Ginoo. Ayuha kami Ginoo. Nga sama sa ugangang babae ni Simon, ang mga nakadawat sa grasya sa pag-alim gikan sa Ginoo, magmapasalamaton unta niini pinaagi sa pag-alagad sa iyang isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagmasakiton dili mawad-an sa paglaom ug pagtuo sa Ginoo ang kahupayan sa tanang kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makalingkawas na unta sa mga kasakit pinaagi sa walay kinutubang kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, sa imong pag-ayo sa among mga balatian,
mahimo usab unta kaming instrumento alang sa kahupayan sa uban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Igsuon pagampo kamo nga kining ako og inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw ni ining pan og bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo, apan ang tawo mismo mo'y naguli ni ini kanamo, pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Ubusa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ah, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini, panginum kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandum kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandum sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ugdiha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Tinuod-an kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig suunay. Thank you.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristong magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausapa mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Father C.J. Mayol, ang Ars Diocesan Vocation Director dinhi sa Sugbo. Daghang salamat usab labi na gayod kang Monsignor Joseph Tan, ang Rector dinhi sa San Carlos College Seminary, ug sa uban sa iyang community sa ilang pagtugot nga dinhi sa ilang chapel, himuon or sa ulugon kining Santos nga Misa. Daghang salamat sa participation sa atong mga seminarista nga sila usab ang choir o ang lector karon. Ingon man among padayon o kinasingkasing pasalamat kaninyo among mga TV mas sponsors, benefactors, GCAS and online donors sa inyong padayon nga suporta alang sa atong kalihukan. Alang ni atong buot nga mo salmot o mutabang o aron mapadayon kining misa sa telebisyon, anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, ingon man ang atong GCash number para sa inyong mga love offering. Daghan kaayong salamat ang Dios magauban o manalangin ka natong tanan. Ang Ginoo maanaa ka ninyo. Maanaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo.